ang atong pangutana nga nakapakugang sa atong mga kaigsuonang bulanon diin gikabaniog man to nga ubay-ubay ang mga relief goods nga nadawat dinis lalawigan sa Bohol apan ha nahibaw-an mga higala nga wala maapod-apod sa Kapitolyo ubos sa administrasyon ni Governor Art Yap. Ani sa pikas linya mga higala ang atong board member sa 2nd District of Bohol si Attorney Tommy Abapo. Attorney Abapo, may buntag. Chito Bisara sa DYRD inyong alagad. Hello? Okay, naputol mga higala, no? Si board member Tommy Abapo, doon na siya'y kaning pakisusing na pagahimuon. Kabahin na nang giingong mga ayuda na wa maapod-apod sa Kapitulyo ubos sa administrasyon ni Governor Art Yap. Ibawa naman ta, nga paghuman sa eleksyon, matod pa Social Welfare Office nga wa kuno matiwas o apod-apod ning mga ayuda tungod kay nahutdan o gasolina ang buhatan ni Governor Art Yap. Unya, diha pa to'y mga hulagway, mga higala sa mga libo-libo ka mga mineral water nga wa gatipon og lang diha sa luyo sa Oval. Okay, niya sa pikas linya mga higala ang atong board member sa ikaduhang distrito sa Lalawigan sa Bohol, si Attorney Tommy Abapo. Attorney Tommy, may buntag, Chito Bisara sa DYRD inyong alagad, the board member. May buntag, Sid. May buntag mo. May buntag sa atong si Tommy now. Okay, Sir Tommy, no? Doon na kay ipasiugdahan nga pakisusi bahin sa pag-apod-apod sa mga relief goods sa Kapitolyo ubos sa administrasyon ni Governor Art Yap. Unsa may nakapatrigger aning imong pakisusi nga pagahimuon attorney Tommy Abapo, sir? Lima man ang kadaghanan na sa pagkahuman sa bagyo ulit. Nadaghan na kayo ang mga kind-hearted na citizens kami punta sa Lalawigan sa Bohol o mga ayuda na ay daghan gipada sa mga pribado, mga organizations na apoy ipada sa provincial government, ganang sa provincial government. Now, nagsalamat na kayo sa mga donors na nihatag sila o mga ayuda sa Lalawigan sa Bohol. Sa paglingkod na to, si membro sa Sangguniang Panglalawigan, nakasigit ang kadawat o mga persistent reports na naay mga kiningiang mga ayuda na mga butang okay ba sa taas kay wa may sulti ko ana apal mga ayo ang mga butang sama sa mga generator sets insets mga pagkaon o mga kani mga kits mga unsa lang klase klaseng organization sa probinsya na wa mahatag wa kakibaw sa rason nganong wa ihatag o unintentionally done or intentionally done, but the fact is, na ako no, so allegedly, na ako rin mga butang nga wa mahatag. Na ako no, uban nga titaguan. So, di man mahimo o ato ng kining pabayaan, kaya ang provincial government, pinangunuhan ni Governor Abis. Naning kamot ba yan, kamot mong hayang tanan. Gani, ang executive branch of government nato sa Lalawigan sa Bohol, nag-initiate na mga investigasyon sa bahay nila. Sa akong bahay, isip membro sa Sangguniang Panglalawigan, aning kamot usab nga katagad nipon ng kining mga tinguka na mahibaw na to o naunsa na ni nganong na ay mga ayuda nga waihatag ng ang purpose na para wala sa mga katawahan. Usab ni pasalta o resolution na itong may attitude nga session atong Martes, requesting the Honorable Governor to instruct the GSO, the General Services Office, kay mo man ay papasudyan sa Lalawigan, sa gobyerno sa Lalawigan sa Bohol, and or any agency or unit of the provincial government to make an inventory inventaryo o unsa gyoy nadawat sa provincial government nga mga donasyon o unsa yung mga
donated items nga nahatag ug unsay mga donated items nga wa mahatag ug ang rason ngano nga wa ni ihatag. Aron sa ingon niya na kung nahibalta nga naagdi ay mga butang nga naapa nga wa mahatag atong ang yun ang executive branch of government nga ipanghatag na dayon kay dili man na para sa personal sa bisag kinsa kung dili para na sa mga constituents sa lalawigan sa Bohol. Sa akong pag-survey sa segundo distrito, agit pasalamat sa ilang pagpili na ko isip sa ngunyang panglalawigan member. Namay ako madungog gihapon nga na sila'y gihuwat ng mga ayuda sa kini national government, pinagi sa provincial government, at kung karon. Wag doon sila kadawat, apan daghan sa ilang mga tagilungsod nga nakadawat na. Usasan na siguro nga ang ngay tanawon. O nga nung naong sana ni. Busa, pagpasan ako sa resolusyon, pag-ingon sa kining niyang presiding officer nga any objection o may hing object. So, it presupposes nga unanimous ang tinguha sa tanang membro sa sangunyang paglalawigan na i-duso kining maong resolusyon. Muna ang sitwasyon, Chief. Okay, Sir Tami, no, nahinumdum ta atong bag-o pang nahitabo ang UDEP. Gihulga ni Governor Yap ang mga kadaguan sa national government. Nga og dili gani kuno, madali ang ayuda, dako kay posibilidad nga ang Bulanon manglungkab, magluting. Unya, naaman din ni daghang ayuda, unya, wa man din maapod-apod ni, o saan na ni karoon, o kinsay nakadawat, ani, attorney? Oli na nga kinahandan inventory kung yun o kung sa'yo dawat o kibistigahon o nga no nga wa mahatag nga nung may uban na kadawat may uban na equally qualified nga nung wa kadawat. Okay, initially attorney doon na naboy mga lead nga o asa gini labi na na yung mga generator dagko man ni kayo murag lisod man ni taguan tingali doon na naboy doon okay ang istorya nga wa ko kibaw ang nga wa ko ka verify. Pero persistent report nga dihay daghang duration sets nga nakita diha sa luyo sa kinini ang Capitol. Kaya gani kuno nagkaalam-alam og kawa sa humana ang kining sa humana ang pag-turnover. So usa po ni sa angay tan-aw ang gyud. Kay si Governor Ari sa iyang state nagaingon nga iyag yung limpyohon eh, na aron mawa ang mga pagduda sa mga tao. Ang imong kung balik ang mga tao sa provincial government. Ang imong ipasabot, Attorney Abapo, nga even a few days, a few hours, or before the turnover or after the turnover, doon na pa yung mga ayuda nga diha sa Kapitulyo na nahinahinay o kawagtang? Ngayon ko nga allegedly kay kaning ako, wala nang ko'y personal knowledge yun. Apan persistent kayo ang report. Nung utana ganay ko, nga naman ang mga guard sa Kapitulyo li ay idaling ipagawas ang mga butang nga wagamaway basis or authority. Kaya na mga kumpanya nga naamang kayo mo para o nga ipagawas ng mga butang o na autoridad. Apan ang sulti nga kaya nahinay ko nung kahilis ng mga jinset nga na luyo sa Kapitulyo. Kanto sa mga utang dito sa kining mantel na nagkatap ko nung dito. Nakalam na o kawa pangutan na ta sa GSO. Yung pilag pangutan na o isagakuha ang anuman, dihatag na ba? Malipay ta o ipanghatag na sa atong mga kining constituents. To erase any doubt, mayroon siguro inventory ko, kunya, investigahon ko nga, no, kung nagalik tinuol man. Okay, kung atong may numduman, doon na may Facebook, si Governor Artiap, doon na po yung Facebook ang provincial government. Doon na sila yung mga gipangpatik ng mga gidaghanon sa bugas, gidaghanon sa mga ayuda, nga nadawat na sa mga Bulanon, attorney. So, ang nga itingali po na subayon o unsa ka tinuod ning nabutang sa ilang mga Facebook accounts nga nagaingon nga doon na ubay-ubay na mga ayuda nga nadawat sa mga Bulanon. In other words, all-encompassing din ang
investigation o inventory basta na ilang bigit sa mga donations na dadawat na to sa tungkol sa calamity nga audit. Doon na po tayo nadawat ng mga unverified reports nga doon na kuno yung mga ubay-ubay na mga sakong bugas nga naa kuno sa possession sa mga local government units nga politically kaning connected with Governor Artiap nga naginahinay na pagkawagtang wa kuno maapod-apod dayon Attorney Abapo sir. Amahal gila usagi hapo na sa mga butang nga tanawon yon. Mas maayo yon nga matagaan o ngipon lagi ang operasyon ang security branch agikan sa sagudian panglalawigan para matalaw yun nila. Anyway, we have all the resources to do that. Okay. Naigitukot ni Governor Harris na kaneng opisina gitawag o UGAR, kaneng Office of Governance Accountability and Review. This is a very good office na maka involved ka investigarya na in cooperation with GSO ka GSO mo ay proper take of the okay, naapay usa attorney no kay naghisgot magka sa UGAR o GSO. Doon na may internal audit office nga natukon na panahon pa ni former Governor Erico Umintado, sir. Unya hantod ka that is still existing kanang internal audit office. Yes. Naapa man na karon unya sa panahon ni Governor Artiap dunay mga miunghong na to sa media nga nagproblema po sila kay naggapos ang ilang trabaho gumikan kay lain ang lahi ang direksyon sa administrasyon ni Artiap. Naghinahina naman itong gawas lagi, mao nang iapil na sa panawag ng mga kawana, mga heads of offices, para sa maong seek for truth. Mubo kayo ang sulti ni Governor Harris sa dihang first na flag ceremony. Ngayon siya nga, di na mo angay nga musipsipa sa opsinas gobernador. Kung nagtrabaho lang mo sa sakto, wak mo yung kadlukan. Apan kung ang hilabot mo sa kuban sa kaban sa provincial government angay John mo mahadlok kay magkwinta mangkita so very short but pinto kayo ng mensahe usapod kay kanda kong issue Attorney Abapo paghuman sa election diin ang si Mamita Texon gibutyag nga wa matiwas ang pag-apod-apod sa mga our relief goods tungod kay nahutdan o gasolina ang buhatan ni Governor Artiap, Atty. So, angay po tingnan ni nasusiyan kung sa katinoo na kay nganong nahutdan man pag umag-eleksyon. Ako, di ko mo too, pero bakit nasayop ko? So, mas mahen ang kalawang po. Kalawang po. Okay, Atty. No, unsa man yung pakisusi nga baga himoon kinatibuk ani or dunay committee sa SP nga mo susi ani attorney dili approve ka muna sa sagun yang panglalawigan wa may object ana so ang mao resolution nga approve na unanimously ipadala ngadto sa office of the governor for action suma sa ilang dibuhat even sa wa pa ang resolution para nga katagaan o ngipon sa legislative side o katagaan o kooperasyon. Okay, dunay mi text na to. Okay, dunay mi text na to attorney no. Nga maayo unta kuno og ipa-appeal pod og pakisusi og nganong daghan pang wa makadawat sa 5K nga gisaan ni President Duterte. Angay gyud kay ako mismo. Daghan kog gadaw ka text gikan sa mga taga-kalungsod sa segundo distrito. Na kanon sa amin may kadawat na atorne, kanang 5,000. Ikog, basi wa pa ba distributed na dito. Na anay daghan na kadawat atorne, niya kami wa, kay, sana ng mga sasuna, muna ang naputalaw. Unya, amo pong namatikdan atorne, nga doon ay dromic, kaning dromic report sa DSWD, diin gilista ang mga halos tanang ng mga lungsod sa lalawigan sa Bohol,
pila ka households ang nadaot, pila ka tao ang na-involved, aning kadaot, ang top 5 ani, Ubay, Carmen, apil pa ngani ang Panglaog Dawis. Apan, sa listahan nga gibuhian sa DSWD, wa gyud maapil ning top 5 nga kinadak-an og mga kadaotan gumikan sa UDET, attorney. Oo. Mangutana ta ngano ka? So ang mga natunggan ana mao'y mutubag. Kung wa, mao lagi na nga apil yun na sa investigation. Kaning tanan, apil yun na sa inventory ang investigation. Ug naunsa na. What I'm trying to say sa akong kabahin, sa among kabahin is gusto lang mimibaw o tinuod ba nga naay nadawat ka mga donation unya ang uban wa mahatag, ang uban mahatag. O ngano, unsay rason, ngano wa mahatag ang uban. That is what we are asking this the provincial. Attorney, do na ba'y timeline ane? As is concerned, what may magbuta og timeline, pero I think it should be immediately kay mga English, mga waan ning tanan og badugay na. It should be immediately. And immediately means immediately. Okay, in fact, naka-isuri ako sa atong provincial administrator, ingon siya nga, that is already being taken care of. So, nalipay ko. Appeal ba ni sa UGAR, attorney? Or this will be a separate kaning probe on the depende na na sa atong office of the governor kung ila ba ding general man ang ugar niya special man kung ila ba ding i-appel ila na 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 discretion sa kuan attorney no sa kaning turnover kaning wa ba i-appel po ning report o pilay na hatag ng mga ayuda attorney sa transition team. Mangko ka appeal sa transition team kay na busy na po ko ang transition sa Saglitian Lawijan. So, po tayo ay information bahay na lang butang na ang transition team headed by John Maragino at siguro would know about that. Sila si Handel Laguna ay bahay kapag ay galit sa transition team. They would know about that. Okay, doon na pa tayo text attorney no nga gusto nilang mahibaw og nganong nalangan tong pag-apod-apod sa mga tubig gikan sa usa ka dako kaayong kompanya nga gibilin lang kuno dito sa Luyo sa dito sa grandstand duol sa Oval. Daghan kaayong gipang-uhaw apan unsa kuno'y ipasusi po kuno nganong nalangan to pag-apod-apod attorney. Apel man sa food shops and other items. Kahit tinood, pag human sa bandyo ulit, ang tubig mo ay kina mahalan, mga kinalisdan po aon na item. Kahit pulos ni panguhaw ang mga tao. Apan na pag-abot sa mga tubig, gibutang lang po dito sa Luyo sa dito sa grandstand nga duol sa Oval. Walang takibaw, ala, wasig doon ay kabutangan tungkol sa kataghan sa gitunar. Siya ro sa kataghang mga kawani nga gipang hire nila, di sila kaapod-apod, ana? I don't know, siguro wala ito yung katuyuan sa mga kawani, uban. Okay, doon na pag may nadawat nga report nga even at the height sa kaning turnover, kanang ceremonies dito sa kaning kaning sa cultural center, nagsige po og withdraw mga bugas ko na des Kapitolyo, attorney. Mao ba? Dunay mo kwa na, dunay mo baraw ka na, og tawgon ko na siya. Na sa investigation, that is now the concern sa provincial government. Pero pala na. Okay, ni atay text gikan sa yung account nga Bohol Politics. Nganong wala pa man na liquidate ng relief goods na kadaghang employee sa Kapitolyo, masugo, dili na maabot og 1 week pag-check. May kuan niya, sir? Maulag eh, oo. Ang nasiguro yung problema siya, atong talawad o kung saan ang problema ha, karoon nga bago na ang administrasyon.
Nya, ni, basta kay ang atong kapayuan ini nga madali yon o inventory and investigate o nga no, nga naitapo. Kini pong gika ni Yoli Taro, dapat susihon na ni DSWD Secretary Erwin Tulfo o nga no, nga wala pa man ma-release sa DSW ang 5K nga gisaan ni President Duterte. Kinsa may sayop, ana? Oh, basin o basin baya o mauli ng kwartahan nga to sa national government, sayang kayo. Bitaw. Niya, daghang kayo ng mutana o haira ang gila. Wapa po mo gilaraw, attorney, as part of your oversight powers to review o giunsa paggasto itong mga calamity fund, di lang sa audit, apan apil na sa itong COVID pandemic, attorney? Oh, that's a very good item for kuan kining kining nga tukiyon sa sanggunyang in aid of administration. Lamang ato first regular session, ito pang Martes. Mm. Unya, maupay pagka hipno sa mga committee, chairmanships, memberships, vice chairmanship, suma sa proposal sa majority side. So, siguro, within the next few sessions, nanay mga referrals sa mga different committees. O sa nga natin ng giingon lagi na kining na ay mga wapakadawat sa 5,000. Aluhoy kayo. Okay, attorney, no? In the few days nga diha ka sa Kapitolyo, unsa may imong pag-assess sa kaning level of cooperation sa mga kawani aning bagong administrasyon ni Governor Ares Amitado, ilabi na aning mga ayuda, kaning mga kabahin sa pundo nga gigasto sa previous administration, attorney? Wako kahibaw na sa kamunya sa koan, sa executive kay lahi man ang ilang opisina. No, I mean, personally, kanang imong pagsurisuro ini mo. Kanang ako sa sanggunyan o sa koan, kining pagsurisuroy, mo na lagi rason na naingon ko nga, persistent kayo ang information, nagagan kayo ang wakadawat, nga ay a majority of which nagdangoy-ngoy. Unya, seldom ko makadungog na naayang mo murating tao o dipinsa. Gawa sa Facebook nga murag nga pa yung mga troll daghan yung pabilin. Pero sa dito sa susuri na ko, mura o tagsara ko kadungog yun o kuhan, kinimi ang naka salamat sila nga ang tanan na kadawat na daghan kayong yung ungo. Nga nung, nga ay usahay din, nagkukumang katubag kayo sa unman nga. Sige lang balik-balik. Tek, hapit ka na adlaw. Turni, wala pa man lagi may kadawat, kamo na may galingkod. Ay, kaya niyo. Mawala ka, sakto na inyong ingon nga, ato lang ito, ato lang sa DSWD. Attorney, no? Ibawan po. Doon natin caller, attorney. Hello, good morning. Okay. May buntag. Hello, good morning. Sir, no, ay lang paminaw sa radyo, sir. Diretso na lang. Anyway, paminaw ako sa gawas kay why signal kay ring among okay, sir. Padayon, sir. Naspikas linya si board member Tami Abapo. Hello, chat. Ay, buntag, chat. Oh, may buntag. Diretso lang, sir. Diretso lang. Ay, buntag po, board member Tami. May buntag. May buntag. Ang ako lang ipangutana na kung pananggat sa investigasyon o kinsa mo investigar ang sanggunian ba o kung sa diha ang i-designate diha now ang kung matudan na tunay kasalanan kung sa may ato mahimo kung na kinsa mahimo kiha o hindi ba lang na ikiha kung sa investigasyon okay na okay na sige attorney. Sa inaugural speech ni kining Governor Ares na iyang gisulti dito nga iyag yung ipatanaw ang mga kahiwian dili kay kinindulge of witch hunting kung dili ang mga tao buot basayon kung gusto mga yoo kustisya. Ang amo sa sangguniang panglalawigan among pagkabutan nga makatabang may pinaagi sa paghimo og balaod noon.
na ang pagpatuman sa balaod noon adto na sa executive branch sa provincial government na headed by the governor. In other words, isa imong pangutana, kung naanay makita na ito ng mga resultado, unang ay aksyonan na legal baron o unsaliha ang executive government na pinaguluhan sa itong governor headed by RPA karon na si ang Miss Caberte, na wala ba na siya ay lipod-lipod yun, honest to goodness mo, ilan na ng discretion kung saan nila pagpatuman ang mga findings na ilang nadawat. Ang tanan aid for legislation lang na pag-investigar. Ang sasagod yung panglalawigan, maumang yun na, kaya agipili mi para paghibok balaw doon. Wa man may pili para mahimong pulis o mangsang ato kiya. Ang amo is in aid, public aid legislation. Pagkatuman lang kita po ni sa among mando. Kaya, huwag mo aksyon mo yung adili amo out of jurisdiction ng among aksyon. Pwede pa kami na forma na piha. Okay. Okay. Salamat, Bon. Salamat, Bon. Okay. Salamat, Bon. Buhay sa payan, Bon. Salamat. Mayo ang imong mga pangutan na, Bon. Okay. Board member, Tamay Abapo, si Kuanto, former City Councilor Edgar Capirig. Edgar. Mayong buntag. Yeah, libo, Edgar. Okay. Doon na po tayo text nga na daw, Bata Torne. Good morning, sir. Tumadali og hatag ang mga ayuda kay wa mapas og butang ang mga naong ni Yap og ni Rene. Wa mapas ang pagbutang sa mga naong nila og sa ayuda. Naong mga naong nila ba mga itsura nila ipatik diha sa mga ayuda. Mao ba? Ako kay mao ano nga no rason nga no nga di nawa eh. Kung mao mang galing na, ila po na. Ila po na. Pero labag na sa anti-epal dipasaka sa national government legislative body. Okay. Ato pong i-greet, Atty. Ninong. Nag-watch na to karon si Rene Daling. Uy, si Felix Simpron. May buntag, Rene. May buntag, Alex. Nag-kuan sila. Naminaw sila ni mo, Atty. Si Felix Simpron. Naminaw, magina, kay baka concern mo po na sa pangapanghitabo sa national or provincial or local government. Okay. Niya pa, Atty. No, gikan sa itong Facebook, no? Board member, Abapo, sa imong obserbasyon, naalagi tayo mga kanhi officials magukod sa atong bagong admin. O sa kaya ito? Matutan niya. Doon na ba kuno yung mga official nga magukod sa atong bagong administrasyon, mga kanhi officials nga magukod sa atong bagong administrasyon. Magukod? Kanay nga, pasang atan ko nung reklamo na yan eh. O kaso ko ba na? Murang gasapi. Magagalito? Ang pangutanan niya, doon na ba yung mga official sa kanhi administrasyon nga magukod sa atong bagong administrasyon? Di ko katubag, honestly, di ko katubag. Kahit kanin ako, mga hungihong ramang god, unya, abogado, di ba, yung tabo, aksyon, o wag yung gibasihan. Maumang gani nga ng hanyo, kaneng investigasyon, o inventory, aron doon na ibasihan. Yun ang gihibo ni gobero nga ugar, mayo kayo na. Imao na yung makahatag sa gobernador o rekomendasyon kung unsay aksyon ni moon, nga legal. O uban pa, na dili legal, pero di illegal. Okay. Arong sa mo na, maaksyonan ining mga kahiwian, kung doon ay makita nga mga kahiwian. Niya po'y reaction ni Altamia, na diskuhido jud ang mga buaya, mirisi, maunay buhat pasultion. Sa asa na, sa Alta Sita? No. Alta Maya. Okay. Altamia. Maya. Ang may respond, ang react, ang si Altamia. Altamia. Matod pa niya, na-discredo, okay. Jun, ang mga buhaya, merisi, maunay buhat pasultion.
Ano yung taong apel ng buhaya at dagat ng buhaya? Nagini ko na yung buhaya, magbarong. Mau ba? Oo, diba ako na. Lisura ron, pahita ron kay basin dati. Garbay lang hangga barong sa sagunyan, basin nung ay buhaya niya. Akanta. Okay. Ni apa gipang ku Japan na ang mga tao ni Archie, bantay mo abot na ang karma. Okay, so mo to yung mga pipila ka mga reaction. Okay, ila pa lang opinion, and they are entitled to their own opinion. Oh, no, agi reaction lang sa atong pagkikinabi ni mo attorney, okay. Apan ni apa usa nga nalipay siya nga you took the cudgels for those dili kuno maka express sa ilang gibati. Salamat, Attorney Abapo. Sa akong ura kitang initial speech sa pagsugot lugural session sa Sandunian, akong ingon na the dust of the elections have settled. Wa na election. Usa, kung unsay mga measures na i-presentar dinhi sa Sandunian, bisag din say muhatag niya na basta para na ako kaayuhan sa Bulanon, ako gidang suportahan. And this is one of those things. Dekan salamat kayo, Chet. Okay. Dekan salamat sa atong pipaminaw. Okay, si Wilson Mir, no? Mayong buntag, Chito, o board member, Tami Abapo. Gika ni Wilson Mir sa atong Facebook. So, attorney, no? Ang imong panapos nga mensahe sa atong mga naminaw karon sa Tibok Kalibutan, attorney, kay live man ta karon. Okay. All I gave sa message sa resolusyon nga akong ipapasa ngayon, yan yung mostly approved sa Sanggunyang Panglalawigan is pagsuta, pag-inventaryo o unsa diyo yung nadawat sa provincial government o pagsuta o nahatag ba ang tanan, uwa ba? Kung nga iwa mahatag, nga no, unsa yung rason. Kini atong dipasa ni sa provincial government, pinanguluhan sa atong gobernador, kasi Aris, inabagan usab sa iyang mga officers diha pinanguluhan ni Ms. Caberte o atong PA na siguro ko na action ko na na pag-action at kaya na yung salamat sit o lakuman na ang election, let's move on o paningkamot o mga measures nga alang sa kayuhan sa probinsya. Okay. Salamat, may muntag na ko karan. Dagang salamat, board member Tami Abapo, og may buntag ka nimo. Okay. Thank you. IATF, inyong alagad ta forever. Inyong nadungog may gala si board member attorney Tomas Abapo. Mani siya may gala ang kanhing dean sa Holy Name University College of Law. Unya karon nagpasubli siya isip board member representing the 2nd District of Bohol. Si Attorney Tomas Abapo iyang gipasaligan ng atong mga katawhan nga ang nahintungdan atong iyang resolution